guys, matong adlaw natang tanan. So karong adlaw ay adlawng Huwebes. September 26. Birthday ron ni Aliana. Kuha na pila edad mo day? Lipat ko tayo. Nakalipat tapos isang edad ko no. 15 ang isang edad ron. Tapos nanay nag-ihaw manok. Tabangan itong ibot ron. Diyan na mahaw sila dari. Desliksi. Wak mapasliksi mo eskwela ka. Birthday likor pangalian ha. Bana be. Nalatusan na pa na nagkabi. Kaya nagpabuzag pa na ha. Matay ko. Hatiplahi. Matay. Hihihi. Ado mo pabuzag ron kay garabi kabisimi. Unang kabuki ihaw na mong mother. Happy birthday yan ha. Salamat tayo sa ha. I love you. Di na mag-sipot-sapot. Di na mag... Diyan na. Nujuk-nujuk ha. Kaya bad na. Karon tayo sa. Nito, dagi sa runday. Kau na nailikod. Salamat ni Amando kay tabangan ko nung ihaw dari manok. Tagkan di manok. Kaya mula ka mamahali. Kud-kud sa lubi. Hatid pagpamahong marimar. Kaya ilaba mong marimar day. Ma. Okay ka? Mario. Marimar. Salamat sa banang upaw kay tabangan may darig ibot og manok. Namando. Yan na ali day, kaya ko ko man mo. Unsa may imong wish sa imong birthday? Harap tayo mong cake gani ha, mawala man ang cake. Ikakan ko ni dati? Mau di ay hawa ka mukha na rin luto. Mamaw sa munay, datay. Ayo day. Di ko. Kana na day, kay bad nang di mo kahagluto. Maka kerudung. Kerudung tayo sa. Kanang lang jud ka luto. Kuya undoy tayo sa. Undoy. Tunti kaniha tayo. Wa na to ning lakaw na. Kina kay mo. Mamaw na tate kay matura tate. Awa ko man day glubi. Asa man di ay mo tayo sa. To Miss USA. Man ka. Bangos. Ano ba ning sangat naman ni nahang? Aso. Talagay ambulansya ning labay. Ning init na to, pod ganihan ning uwan. So batag bangos guys. Damay gipalit ni Mama Ale nga. Bangos. Birthday malagirong Aliana. Si Along Gabriel dani nagkuhan haling. Magtiwas og haling kasi Mama Ali man tuuna nagligo mga Aliana. Di nagbutang dana dali ra kadto kay lami manggugbaga kay bagel. Ato na ning patuwad og bali guys. Patuwad. Ato na ning balihon kay murag na simi sunog-sunog na. Pwede ay lalim ning mangingani kay aran li inita. Dali ra kaso kay daghay baga. Sa liat panguhag pasyon sa likod kadungit naman na. Mao din nagpasyon nga katong puwa natin malhanan. Taana ni pidaghang puwa. Diyan ka teribers kay mada kay bawal wa kuno gidawat sa sana. Di anti ba to? Kay malatahan ito, pamalaod nila. Dapat kamangkahoy dari guys nga itanong may danara. Tanam na pud mi ugma Bernice man. Ato ra pa mis munisipyo kay mag pirma mis among kuan. Ano na? Time in, time out. Naras among bahay, charot. Bitaw nara, bitaw ni ingon sila daghan kuno. Ingon sila dami kuno ning nara nga kahoy. Napay daghan intanang may na mahurot na guys, mga jor pamiatos di mo farm. Uy, istorya ko dari. Dami dahil manok dari dia. Along Gabriel day na guys kay kuan hinang kanan.
Dali ra kadyo. Pero agsada na pasig hilaw pa pud. Ikan permetialis lungsod kaya palit mig cake kay gipalitan si Alia nag-cake ni tatay ug nanay. Ama manggilad gani hangaway cake. Mas vlog ni Mama Alia manggiprank nga amaranggi pa kikan og kuan pajibar. Ora inita guys. Palit mi. Piti-piti oy. Dahil daghang stick plant na. Stick plant nga buwak. Kung magtanong ka na nag-usa, managhana. Narang daghana na sa mong kilid. Bintana. Arang inita na pud. Pag ang hinayhay. Pag kumahong maglaba. Happy birthday, Aliana. Salamat Taisa. Diyan nanay mong cake. Nay, ang bangos gidagan ero. Wa na noon te. It's a prank. Di ana luto na gajud guys. Ana ni isa datos lamisa kay maniud to nami. Ayo. Day si Aliana. Ang video man. Imong gi-invite sa sila limo day? Nga naman? Hani man eh? Oy, grabe. Ko man day ka niya. Lami as people. Andal mo birthday gani nakita na? Kita na. Disam ko no? Kambaha ko no. Grabing ladu. Pag ilaagas kapaw. Ang laptop sa lentos gamitin. Happy birthday, Yana! Mas bali anak ka mga pa salamat. Dami like a cake day. Sponsor by Tatay Ariston and Nanay Let's. Kara. Nabali man. Salamat sa Lord na dahil usab nga katuigan na mong celebrate ang adlaw na tawhan ni Aliana, Lord. I pray, Lord, nga maghatag pa ang dugang provision, Lord, yan. Sa tagsa sa kinabuhi na mo, Lord. Nalangin ka ng pagkaon, Lord, nga among pag-asawan, Lord. Huwag kini maghahatag o kamuning kabaskog sa among panglawas. Huwag kini tanan, Lord, akong gisilyuhan sa imong hamiling dugo in the mighty name of Jesus. Amen. Kanta. Happy birthday to you. Happy birthday. Kanta haman Kim. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Aliana. Akan dila. Nano mihilak man diyan ginahanon. Di anas imong tita puramiday. Picture sa mo nay. I love you kuno day. Happy birthday kuno tita Tere day. Ihatag sa Aliana be. Ipakita be. Pakita nga si Mami Tere mo great. Ihato bang. Mami Tere, tita Tere kuno day. Magpicture sa kuno mo nay. Magpicture ta nay. 1, 2, 3, smile. Smile kuno pero picture video day ni. Happy birthday Yana. Salamat Taisa. I love you. Happy birthday, yan. Happy birthday Aliana. Pilay mo edad day? Day? Boom. Yan na, pilay mo edad. Balon Taisa. Awak may balon lagi kay bawa mamigmad lang ka. Pila may imong edad? Na nakalipat sa edad, delikado ning mawa kay nakalipat sa edad. Nga ano, kalipat po delikado makapon eh. Sa kundi grabe mo gaw. Bitaw happy birthday yan, I love you. Salamat Taisa.